Human gipusasan sa mga pulis. Gikapkapan dayon ang suspitsado diyang nadakpan sa Joint Drug Buy Bust Operation sa PDEU Davao del Sur, Dagu City PNP, PDEA ug ubang miyembro sa mga pulis sa probinsya. Base sa reports sa kapulisan, unang napalitan ang suspect nga giilang si alias Van Van, 30 anyos, ug usa ka sachet nga adunay gituuhang shabu sa Purok Nara, San Antonio Village, Barangay Zone 2, Dagu City, bandang alas 10:16 kagabi, Nobyembre 20. Duha pa ka mga sachets nga adunay gituuhang shabu ang nakuha gikan sa posesyon sa suspect nga mobalor tanan sa 14,280 pesos. Sumala sa kapulisan, ginamanmanan na ang suspect sa mga barangay sa Dagu City apan wala gyud masakpan tungod sa kaidlas. Usa ka laborer ang suspect nga nagatabok-tabok sab sa kasikbit nga munisipalidad aron magpayuhot og illegal nga droga. Apil sa gikumpiska ang motorsiklo sa dinakpan nga ginagamit sa illegal nga transaksyon. Napriso na ang suspect sa Dagu City Police Station nga mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.